ato ang oras, mao ni siya, ako ra may moderator, ako po timer. Muhatag ko ninyo og 10 minutes nga pagpabarog. 10 minutes pod ang rebuttal, pareha duha 10 minutes. Pero ang cross examine 15 minutes, pero running time kay wala man tay stopwatch. Okay ra ba ninyo? Okay ra. Okay ra. Okay ra, bro. Sa ato pa og mo object at wala gahunong ang oras ha. Kinahanglan nga madesisyonan dayon para nga ang oras dili masayang. Okay, atong ihatag ang 10 minutes sa ato ang affirmative. Ang imuhang oras, Brother J. Carlo Badinas, mahuman ka sa alas 5:52. Go ahead, go sa imong 10 minutes. Daghang salamat, Mr. Moderator. Og sa ako ang kaatbang, si Bro Alfie Haba, usa ka Seventh-day Adventist. Og labaw sa nga tanan, salamat sa atong makagagahom nga Dios, uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria. Mo pamatuod ni ining tema, pamatud-an ako si Santa Maria, inahan sa Dios nga si Jesus, sumala sa Biblia og referensya. Mao ni ang tema mga kigsuunan nga among paga-debatihan. Ako isip Katoliko, mo pamatuod gyud niini nga tema kay mao man ni ang amuang official nga doktrina sa simbahang Katoliko nga dunay gibasihan sa Biblia. Usbon ko, pamatud-an ako nga si Santa Maria, inahan sa Dios nga si Jesus. So kining akong tema mga kaigsunan, specific lamang kini siya ngadto ni Jesus. Giingon din ni mga kaigsunan, dili ni debate nga si Santa Maria inahan ba sa Holy Trinity. Mao ni ang timan-an sa atong negatibo nga wala ta magdebate kung si Santa Maria inahan ba sa Holy Trinity o dili. Kay wala man siya mahimong inahan sa Dios Amahan. Iman si Santa Maria wala mahimong inahan sa Dios Amahan. Ug po siya mahimong inahan sa Dios Espiritu Santo. So, wala si Santa Maria mahimong inahan sa Dios Espiritu Santo. So, ang among gibatihan karon specific lamang kini ngadto sa Dios nga si Jesus. Mga kaigsuonan, timan-an nato, no? Si Santa Maria mga kaigsuonan, diha lamang kana sa ikaduhang persona, no? Si Santa Maria nahimong inahan sa Dios diha lamang sa ikaduhang persona nga nagpakatao nga mao si Hesukristo. Kinsa Dios og tao nga matuod. So usbon ko mga kaigsuonan, si Santa Maria nahimong inahan sa Dios diha sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga nagpakatao nga mao si Hesukristo. Mga kaigsuonan, sa dili pa ko mogamit og mga verse sa Bible aron pag-prove nga si Santa Maria inahan sa Dios nga si Jesus, ato usang iplastar diri sa maong debate ang official nga panudlo sa simbahan mahitungod sa pagkainahan sa Dios ni Santa Maria. Ug nasayod ko si Brad Alpi, nahibaw pod ana kay dating Katoliko man ni siya. Ang opisyal nga gitudlo sa Santa Iglesia Katolika, mabasa diha sa Catechism of the Catholic Church, no, naa sa akong kamot, paragraph 495. Nga giingon dito mga kaigsuonan sa Catechism of the Catholic Church nga gitawag diha sa ebanghelyo nga si Santa Maria gitawag siya inahan ni Jesus. So mo ni gisaysay dito sa Catechism nga si Santa Maria gitawag diha sa ebanghelyo nga si Maria, si Santa Maria inahan ni Jesus. Og mipahayag ang simbahan nga kini si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. So karon mga kaigsuonan, ang pag-ingon gani sa simbahan nga si Santa Maria inahan sa Dios, ripirido lamang kana ngadto sa ikaduhang persona nga mao si Jesus. Kinsa Dios nga nagpakatao. Karon mga kaigsuonan, pag moingon gani ang ebanghelyo nga si Santa Maria inahan sa Dios, maunay pagpalig-on nga si Santa Maria inahan gyud di ay sa Dios
Tungod kay kini si Hesus dili man lunlon tao kun dili matuod man gyud siya nga Dios. So mga kaigsuonan timan-an nato. Ikaduha natong timan-an mga kaigsuonan. Since Mary is the mother of Jesus and Jesus is God, therefore Mary mother of God. Kung si Santa Maria gitawag og inahan ni Hesus, og kini si Hesus kay Dios man, klaro og tataw nga si Santa Maria angay gyud siyang tawgon nga inahan sa Dios. Kay tungod kay kini lagi si Hesus ang ikaduhang persona nga nagpakatao, Dios man kini siya og dili man kini siya lunlon tao. So karon mga kaigsuonan, atong gamiton ang tekstos Biblia, no? Dinhi sa St. John chapter 2 verse 1, no? Giingon diri, 3 days later, they all went to celebrate the wedding feast in Cana of Galilee. Mary, the mother of Jesus. So diri mga kaigsuonan sa balaang kasulatan nga si Mama Mary, si Mary gitawag siya og mother of Jesus. Pangutana, kining Jesus diri mga kaigsuonan, God ba ni si Jesus? Tubag, God. Mabasa na sa Roma 9:5. Unsa may atong mabasa sa Roma 9:5 nga kini di ay Jesus, no? Gitawag kini siya og Dios. Roma 9:5. Unsay mabasa nato diri mga kaigsuonan? Nag-ingon dinhi sa Roma 9:5, Roma 9:1-5 na ilaha ang mga patriarka o gikan sa ilang kaliwatan na tao si Kristo nga mao ang Dios nga labaw sa nga tanan. So kini ding Kristo o kini si Jesus, no? Jesus Christ ba o si niingon dinhi sa Roma 9:5 nga si Kristo na tao nga mao ang Dios labaw sa nga tanan. Roma 9:1-5 gidyon nga hubad nga Biblia. Unsa dinhi si Kristo o si Jesus na tao nga mao ang Dios nga labaw sa nga tanan. Unya unsay giingon diri sa Biblia? Mary, mother of Jesus. O Mary, mother of Christ. O kini si Christ or Jesus Christ is God man ni mga kaigsuonan. So angay gyud siyang tawgon nga si Maria inahan sa Dios. Kanagong pag-ingon nato si Maria inahan sa Dios, si Santa Maria inahan sa Dios. Usa ka na siya kapag pahimug-at kung unsa gani ang iyang anak, mao gyud na ang angay itawag kaniya. Sama pananglitan diha sa litanya niingon ta sa litanya pero dili na mo itima ha. Pero ako lang ng example. Si Santa Maria sa litanya gitawag siya inahan sa manluluwas. Nganong gitawag man si Santa Maria inahan sa manluluwas? Tungod kay ang iyang anak manluluwas man. So angay siyang tawgon nga inahan sa manluluwas tungod kay ang iyang anak manluluwas. Unya si Santa Maria gitawag siya og inahan sa magbubuhat. Nganong gitawag man si Santa Maria inahan sa magbubuhat? Tungod kay ang iyang anak nga si Kristo magbubuhat man. So kanang pag-ingon nako nga si Santa Maria inahan sa Dios, kanang pag-ingon nato nga si Santa Maria inahan sa Dios tungod kay si Jesus nga ang ikaduhang persona matuod man nga Dios ug matuod nga tawo. So mga kaigsuonan timan-an nato tingali kiyan ning Last 3 pangutan. minutes. Tingali mangutana siya ba? Naabay mabasa litra por litra brad nga si Santa Maria inahan sa Dios. Ang tubag nato mga kaigsuonan in terms of explicitly wala ta ni anay mabasa verbatim. Kanang pangitaong gyud natong word nga mother of God. Explicitly gyud nga pagkasulti ba wala ta ni ana. Pero dunay implicitly nga teksto nga mo prove nga mo palig-on pag-ayo sa akong tima nga si Santa Maria inahan sa Dios. Asa mabasa? San Lucas kapitulo 1 bersikulo 43. Unsa may atong mabasa diha sa Lucas 1:43. Si Santa Maria gitawag siya Mother of the Lord. Kanang Lord diha mga kaigsuonan dili man na Lord nga dili Dios, kanang Ginoo lang dili. Kanang giingon diha Mother of the Lord dili na Lord nga Mister Ginoong Rizal o Ginoong baya kanang gitawan tog mga ginoong ba o Ginoong Peter ana ba dili kanang Lord diha gisgutan mao kana ang Dios kay ang pagkaginoo ni Hesukristo mao man ang iyang pagka-Dios. So si Santa Maria gitawag siya og Mother of the Lord o kanang Lord nga gipasabot diha mao nang pagka-Dios ni Jesus. Naaba tay mabasa sa Biblia brad nga kanang pagka-Lord sa Ginoo maura na ang
maura ng Dios. Mga kaigsunan, Salmo 86:15 sa King James Version nga hubad, nag-ingon gyud dito mga kaigsunan, ang Ginoo maura ang Dios. So kana ding Ginoo maura na ang Dios. So pag ingon ni Santa Elizabeth nga si Santa Maria inahan sa Ginoo, sama ra miingon si Elizabeth nga si Santa Maria inahan sa Dios. Kay kana laging Ginoo diha sumala sa Salmo 86:15, ang Ginoo maura ang Dios. So kanang Ginoo diha maura man ang Dios, sama ra niingon si Santa Elizabeth nganong miduaw man kanako ang inahan sa akong Dios o inahan sa akong Ginoo. Muna mga kaigsuonan. Last 1 minute. Hinaot mga kaigsuonan nga kini akong kaatbang, mangutan na lagi ni siya, subay ra gyud sa tima. Dili siya mangutana nga gawas na sa tima mga kaigsuonan. So tingali gamito ni niya ba kining Kaunsilyo sa Episo 431 nga gideklara sa simbahan ang pagkainahan sa Dios ni Maria ni atong Konsilyo sa Episo, kana mga kaigsuonan ang pagdeklara wala magpasabot maoy pag-inginto. Ang pagdeklara wala magpasabot nga maoray pagsugod sa pagtulunan. Diha na nga pagtulunan. Gi-official lang pag-declared sa simbahan kay mo official gani pagdeklara ang simbahan ni ana. Isipon na siya nga dugma but pasabot dawatunon siya sa mga Katoliko, dawatunon siya sa tanang Katoliko. So kana nga pagtulunan na ana na nga pagtulunan. Okay, time is up. Okay, salamat. Okay, daghang salamat sa affirmative sa iyang pagbabarog sulod sa napulo ka mga minuto. O karon atong ihatag ang maong cross examine sulod sa 15 minutos na cross examine. Ang tema alang sa wala mahibalo, mao ni ang tema. Pamatud-an nga si Maria inahan sa Dios nga si Hesus sumala sa Biblia og referensya. Take note sa duha ka mga debater basi og musangko mo sa debate, wala mo nagdebate og kining Hesus Dios ba ni og dili basi musangko sa ingana nya magubot mo diha. Walay debate nga Dios ba si Hesus o si Hesus Dios ba og dili, wala mo debate diha. Ang inyong gidebatihan alang sa inyong kasayuran ang tema si Maria inahan sa Dios nga si Hesus sumala sa Biblia og referensya. At bang na ba andam na ba ang negative sa pagpangutana sulod sa 15 minutos? Andam na, Mr. Moderator. Okay, ang inyong oras nagsugod mo sa alas 5:54. Go, pangutana. Okay. Sumala ni Father Winninger sa Manual of Catholic Religion for Catechism and Self-Instruction dinhi sa page 11, nag-ingon man, the Son coming down from heaven became man in the womb of ever-blessed Virgin Mary through the cooperation of the Holy Spirit. Tinuod baning nasulti dinhi nga ang naa sa tiyan ni Maria tawo became man, tinuod ni dili. Tubag tinuod na basta imong katolikohon pagsabot. 1 minute explain. Dili man gyud na malalis nga si Kristo tao man pod siya. Moderators time, moderators time. Moderators time. Okay, dili ni siya 1 minute nga tubag ha. 30 seconds lang. 30 seconds. Ako lang lang. Okay, go. Okay, salamat. Salamat Mr. Moderator pahimangno. Okay. Niya akong explanation. Wala man gyud tay lalis niya na nga ang naa sa tiyan ni Mama Mary dili lang kay Dios tao usab. Mo bitaw ni anak ko nimo kini si Hesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ang pagka-Dios ni Kristo dili mabulag sa iyahang pagkatao. Wala man mo ingon ang pari diha sa libro nga imong gibasa nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. Gawas kung ingon si ang pari nga si Maria dili inahan sa Dios or dili Okay, Dios next question. ang tiyan. So na pangutana. Next question. Matod nimo nga tinuod ang giingon ni Father Winninger nga tawo ang naa sa tiyan ni Maria. So karon kay niuyon man ka sa sinulat ni Father Winninger nga tao ang naa sa tiyan ni Maria, so dili Dios. Tubag. Wrong. Wala mo ingon wala mo ingon ang pari nga dili Dios oy ang nasa tiyan ni Mama Mary. Niana lang ang pari nga ang nasa tiyan ni Santa Maria tao pero wa mo ingon siya nga tao ra.
Kay lagi ang pagtulunan lagi sa Santa Iglesia Katolika nga ang gisabag ni Santa Maria matuod nga Dios ug matuod nga tao. Mao na mga kaigsuonan nga ang pagtawag nato nga si Santa Maria inahan sa Dios tungod kay lagi ang iyang gianak dili lang kay tao, Dios gyud. Kay lagi sa Roma 9:5 si Kristo na tao nga mao ang Dios. So sakto ang pari, ikaw lang mo'y nasayop kay wa man mingon ang pari nga tao ra ang naa sa Okay, iya ni next Maria. question. Sunod pangutana. Okay. Si Father Wininger, bago ko mubiya, si Father Wininger, niingon man, the Son coming down from heaven became man in the womb of Mary. Wala man mag-ingon, became man and God. Karon ang question, si Father Wininger, iya mangyong gipamatud-an nga tao ra gyud ang naa sa tiyan ni Maria. Buot ba nimong ipasabot, supako nimo ang pare? Tubag. Akong gisupak ikaw, dili among pari. Ako man nag-explain, dara ha? Explanation. Wala mo ingon ang pari nga ang nasa tiyan ni Maria tao ra. Wala mo ingon ang pari oy. Ug wapon mo ingon ang pari nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. Ang giingon sa pari ang nasa tiyan ni Maria tao, pero wala mo ingon ang pari dili Dios. Lahi man ang mingon tag dili Dios o dili inahan sa Dios si Maria. Kay usbon ko, si Kristo lagi matuod nga Dios ug matuod nga tao. So ang kanang pagkutlo nimo sa libros pare, imo inong gipalig-on ang doktrinas Katoliko nga si Kristo matuod nga tao. Next question. Sunod Next question. pangutana. Okay. Karon ato na nang ihatag sa lungsod kay niuyo naman siya. Dinhi nata pod unsa may gihimo ni Maria sa tiyan niya, ang pagka-Diyos ni Jesus o ang pagkatao ni Jesus? Tubag. Ang sikan divine person kinsa Dios ug tao nga matuod. Dara explanation ako ha. Ang naa sa tiyan ni Santa Maria ang sikan divine person, dili ang nature, dili ang pagkatao or nature sa iyang pagkatao, kundi ang sikan divine person nga sumala sa Biblia, Dios nga labaw sa nga tanan. So unsa dining naa sa tiyan ni Santa Maria? Ang sikan divine person nga mao si Kristo nga sumala pa ni San Pablo. Next question. Mao kini ang Dios nga labaw sa tanan. So inahan sa Next Dios si Santa question. Maria. Sunod pangutana. Okay. Matod nimo ang gihimo mao ang the whole person. Sumala dinhi sa The Basic of Faith of Catholic Catechism by Alan Schreck. Nag-ingon man siya dinhi. Only Jesus humanity came from the flesh of Mary. Husto ni sayop. Tubag, husto kay Dios man gyud ang naa sa tiyan ni Santa Maria. Dios nga nahimong tao. Husto na ang naa sa tiyan sa mahal nga Birhen Maria, Dios nga nahimong tao. So, wala lagi mo ingon lagi ang libro diha sa imong gibasa nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. Makagaguba lang ka sa kuntima kung makabasa ka diha sa official nga libro simbahan nga nag-ingon si Maria dili inahan sa Dios, kana makaguba ka sa kuntima. So, sunod pangutana bro. Otro na Next kong question. pangutana, kay giusab nimo ang akong pangutana. Kani ba, only Jesus humanity came from the flesh of Mary. Only ba, ang pulo nga only, ang tawhanon nga kahimtang ni Kristo o human nature ni Kristo mauray nagikan kang Maria. Ang pangutana, husto ba ning pagkaingon sa maong pare nga giimprimaturan sa inyong obispo ang maong libro? Okay. Husto Tubag. ning o sayo. Husto lagi si Maria inahan sa Dios. Kay ang nataw lagi diha sa mahal nga Birhen Maria dili lagi lunlun tao, Dios lagi nga matuod. Wala man Mr. mingon ang Moderator, pare. point Okay. of order lang po, Mr. Moderator. Okay, objection. Unsa ba objection na? Objection niya mong gong gausbon ang Okay. akong Okay, sige. Ato ang- pangutana. Ato sa ikiter no ang mga objection. Unsay Oo. objection nimo, Brother Alpi? Ang objection ako, Mr. Moderator ba, iyang tubagon ba, dili niya usbon akong pagsulti. Ingani man akong nabasa sa libro nga sinulat ni Alan Schreck, ako sang tanawon ang Mr. Moderator, imprimator kay para di ta magbinutbot ani. Kaning the faith of imprimator by Most Reverend Albert O. Tinwiller, Bishop of Scabin Vale. Gingon niya din Mr. Moderator ni Alan Schreck
only Jesus humanity came from the flesh of Mary. Kana mo akong ipatubag, Mr. Moderator ba? Pag-ingog, Okay. only manggod, ang naggikan ragyod sa lawas ni Maria, maurag yun ang tawhanon nga kinaiya ni Jesus. Okay. Sakto Salamat. ba ni o sayop? Na-counter negative? Mr. Moderator, wa ko'y counter. Mutubag ko, balik. Ah. Okay, tubag na ko. Moderator's time. Okay. Ang desisyon sa moderator, dinis ko matag og burn out. Ano sa to? Wala ni murag na wa Okay. imong tinug, Brad. Ni murag kuan bitaw. Ang iyang concern nga imo na ko nang giusab ang iyang tubag. Okay. Negative side, Alpi. Basta kay ang ako nga matubag lang ang categorical, wala masayop man to ang iyang explanation ug unsa man galing kay gitubag ang categorical, ang lungsod na mo judge no sa iyang tubag. Sige. Okay, natubag man ang categorical. Go explain Brother J sa within sa imong tubag sulod sa 30 minutes, 30 segundos. Go. Okay, gitubag man ako, God. Wala masayop ang pare, kay ang giingon man gud dias pare nga only Jesus. Ambot pasabot ang bugtong ikaduhang persona ra ang niabot sa tiyan ni Santa Maria nga kinsa Dios ug tawo nga matuod. Di man na magkabulag ang iyang pagkatawag pagka Dios, mo na gitawag sa simbahan og hypostatic union. So ang nasa tiyan ni Santa Maria tao ug matuod nga Dios. Roma 9:5 si Kristo mao ang Dios. So mo na si Okay, Mama next Mary question. tao kuno kinahanglan sa Dios. So ano pangutan? Next question. Ato, okay. Giingon din ni sa pare, only Jesus humanity, dili only person. Only Jesus humanity man came from Mary. Nakasabot ba ka sa pulo nga ang humanity lang nagikan kang Mary o wala? Tubag nakasabot jud ko only Jesus sabo pasabot dili ang Amahan, dili ang Espiritu Santo. Ang nabot sa tiyan ni Santa Maria mao lagi si Jesus lamang. Mao tanihan ako nimo ang atong debate dili ang Amahan, dili ang Espiritu Santo kundi si Jesus nga Dios nga ni gisabak ni Santa Maria kinsa matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Mao taningon only Jesus kay dili ni Espiritu Santo ang nasa tiyan ni Maria, dili pod ang Dios Amahan ang nasa Next tiyan ni Maria. question. Ang nasa tiyan ni Santa Maria Dios anak mo na tawgon sa kinahan sa Okay, Dios. next question. Ano pangutana? Okay, ingon ka nga ang naa sa tiyan ni Maria, Diyos anak. Gilitok ba na sa 12 ka apostoles ang pulong nga ang naa sa tiyan ni Maria, Diyos anak? O ikaw rin naglitok-litok ka na? Tubag, gilitog yun na sa mga apostoles nga kining anak ni Santa Maria, Diyos anak. Gilitog yun. Gusto ka basahon ako sa Biblia? Nga kining gianak ni Santa Maria, gitawag og Diyos anak. Tubag ang pangutana. Sunod. O gilitok Next ba po question. sa mga... sige, sorry, Mr. Moderator. Next question. Go. Gilitok ba po sa mga apostoles nga si Maria, inahan sa Diyos anak? Tubag, gilitok lagi na sa mga apostoles nga kining anak ni Santa Maria, gitawag og Diyos anak. Kinsa man di nanganak ng Diyos anak? Kinsa man di ay? Si Maria Magdalena? Si Mama Mary man? So ang yung tawgon si Santa Maria, inahan sa Dios. Kay kanang iyang anak, Dios anak kana. Dios kanang anak ka ni Santa Maria. Roma 9:5, si Kristo mao ang Dios nga labaw sa tanan. So ang yung tawgon si Santa Maria, inahan sa Dios. Kay ang Next nagpakatao question. ni Santa Maria, Dios. Ang Ano akong pangutana? pangutana ba? Kay niingon man ka, ang gianak ni Maria, Diyos anak. Ang akong pangutana, nalitok ba sa mga apostoles nga si Maria inahan sa Diyos anak? Naa ba na nga pulong o wala? Tubag naa lagi na nga pulo nga kaning anak, Dios anak, naa na sa balaang kasulatan. Sagarit. Si Santa Maria nga kanang gianak ni Santa Maria, gitawag na siya Dios anak. Kinsa man ni nang anak anang Dios anak? Dili di si Santa Maria. Mao na nga si Santa Maria gitawag og inahan sa Dios tungod kay ang iyang anak Dios. Mao tagingan lag Dios anak. Kay kanang anak ni Santa Maria kay Dios. Oh, mabasa mo Next ba sa question. balaang kasulatan? Okay. May muot na. Okay, sunod pangutana. Pag ingon mo, maunang gitawag siya og Diyos anak, kaya ang iyang gianak,
Diyos man. Kinsa may namulong ana? Ikaw o ang Biblia? Kanang Tubag. pag-ingon mo maunang. Ikaw kanang maunang o ang Biblia? Tubag. Ako ug ang Biblia. Kay ang akong gipamulong mabasa mas Biblia. Na kanang anak ni Santa Maria gitawag nag Dios anak. Mao na hinungdan ngano si Santa Maria gitawag og inahan sa Dios. Kay tungod kay kanang iyang gianak lagi o kanang anak nga mao si Jesus, Dios lagi na. Dili na lunlun taura, Dios jud na. Roman 9:5 ningon San Pablo, natao si Kristo nga mao ang Dios. So kanading natao ni Santa Maria, Dios lagi in tao na. Oy, mo na ang nga gitawag Next si Santa question. Maria inahan sa Dios. Sino pangutana? Ang pag-ingon nimo nga si Maria inahan sa Dios. Gidawat ba na sa mga apostoles nga mga pagtulunan nga ang word nga Mary is the mother of God? O wala? Tubag, gidawat yun na, pagtuog yun sa mga apostoles nga si Santa Maria inahan yun sa Dios. Kay nga naman, kay ang ilang pag-ila manggod ni Jesus kay Dios manggod. Nya kani si Jesus anak manggod ni Santa Maria. Nya San Juan 2:1 gitawag na si Santa Maria inahan ni Jesus. So ang gituan yun na nila nga si Santa Maria inahan sa Dios. San Lucas 1:43 si Santa Maria gitawag ganig inahan sa Ginoo, inahan sa Dios. Oh, mao na brad. Mo ni tubag nako sa imong nindot kaayo nga Next pangutana. question. Doon na ba'y na-record sa Biblia nga sa 12 ka mga apostoles nga nideklarar nga si Maria inahan sa Dios? Nga niingon ang 12 ka apostoles nga kanas Maria inahan sa Dios, na ba'y na-record ana o wala? Tubag na tubag ha. Tubag na ay na record implicitly. Kaya nga naman diri sa San Juan 2:1 gitawag man diri Mary, the mother of Jesus. Unsa din ni si Santa Maria inahan ni Jesus. Ug kini si Jesus Dios anak man na. Dios anak na. Roma 9:5 si Kristo, si Hesus Kristo matuod nga Dios. Di ba? Si Kristo na tao nga mao ang Dios. So klaro kayo nga si Mama Mary gitawag yung inahan sa Dios. Sunod pangutana. Kanang pag-ingon nimo nga na-record ni San Juan nga si Maria inahan sa Dios, ang Implicitly. ang naaba sa utok ni San Juan pag-ingon niya si Maria inahan ni Jesus. Dios ba ang iyang pagsabot nga si Maria inahan dayon sa Dios o imo ra nang pagsabot nga imong gidugang? Tubag. Naagyod, yes. Pagsabot yun na ni San Juan, dili lang ako ang pagsabot. Kanang pag-ingon ni San Juan, Mary, the mother of Jesus. Si Santa Maria, inahan ni Jesus. O kini si Jesus, sumala pa ni San Juan, Dios anak manggod na. So kinsa may nanganak anang Dios anak? Si Santa Maria man. So kanang pag-ingon ni San Juan nga Mary, mother of Jesus, sama ra niingon si San Juan, si Santa Maria inahan sa Dios nga si Jesus. Kay kana lagi si Jesus, Dios Next lagi question. na. Sunod pangutana. Next question. Patong pag-ingon nimo, yes, naa sa utok ni San Juan nga kanang inahan ni Jesus, inahan na sa Dios. Bot nimong ipasabot na susi nimo ang utok ni San Juan? Tubag. Na imong hibawan nga mao ginay unod inahan sa Dios, nasusi nimo? Tubag, nasusi na ko ang iyahang gisulat. Kay siya may nagsulat ani. Unsay na siyang una-una, mao man iyang gisulat. Unsa may gisulat ni San Juan? Mary, the mother of Jesus. Si Maria gitawag og inahan ni Jesus. Unya kini si Jesus matud pa ni San Juan 1:18, Dios anak. So kani laging anak ni Santa Maria, mao lagi na ang Dios anak. Sa to pa Dios lagi ang anak ni Santa Maria. Next question. Si Kristo mao ang Dios. Sunod pangutana. Pag-ingon nimo na susi nimo ang utok ni San Juan. Pinagi sa iyang pagsulat. Kanos amang kagitagaan sa Ginoo gahom nga makasusi sa utok sa apostoles nga makaingon ka nga kanang inahan ni Jesus inahan sa Dios na kanos amang kagitagaan niya gahom? Objection ko Mr. Moderator, object na ko. Okay, nakita na objection. Object na ko Mr. Okay. Moderator kay medyo nagkalayo Objection, naman ato i-cater. Okay, ato i-cater ang objection. Unsa imong objection, affirmative? Mo object na ko Mr. Moderator kay ngano man unang-una naa sa role sa debate nga di gyud ta mulayo sa tema. Unya karon murag nagkalayo naman gyud ni hinunsiya. Kay niabot naman hinunsiya nga kanus amang ka gihatagan sa Dios nga makasusi na ka sa utok ni San Juan. Nagkalayo naman gud na siya Mr. Moderator. Ari naman gud mi naggukod-gukod nga si San Juan nakasayod ba ka sa utok ni San Juan? Murag dili naman na main Okay. issue Mr. Moderator. Okay na yung mga object.
Atong Okay na, okay counter, na. unsa may counter? May counter? Okay, Mr. Moderator. Ako lang gisukod ang iyang hunahuna ba. Kay muingon manggod siya iyang nasusi ang utok ni San Juan. Nga kanang inuhan ni Jesus na inahan na sa Dios, pero actually ako nakita opinion. O yan, mingon na po siya iyang nasusi mo na ingong mo nang akong gipangutana gingana ipagawas nako kung naabagitaw nga makasusi sa unahuna sa Dios. Okay, moderator's time, no? Okay. Oh, mulikay naman siya. Moderator's time. Ay, respeto ng pangutana. Kay murag Moderator's mahadlok time. naman sana. Okay, moderator's time mo. Decision ang moderator. Actually, normal mong gina siya, no? Brother J. Carlo Badinas, normal na siya sa agrumento nga dunay pagukod. Kung asa dapat ka nagtubag, inyo man lang gisgutan nga nasayod ka, nga mamanay mo ang isulti gani sa imong tubag, digukod ra ang usa. Nya nasa to ang rules nga ang pangutana nga naa sa inyo ang giisyuhan, inyo ang gitapikan, imo man lang tubag ganiha. Okay, kuan ko mo hatag og desisyon nga walay gilabag ang ato ang negative tungod kay imo man lang gitubag ganiha nga nasayod ka, no? Nisulod lang siya sa imuhang tubag, Brother J. Go negative sa imuhang question. Dapat ay kuan moderator's time. Okay. Wagin, hurot atong oras. Sige, salamat. Time is up na yun. Oh, wala na kita oras. Last na yun ito, nga question. Ako na po Okay. ibarog. Dagang salamat. Okay, dagang salamat sa affirmative sa iyang mga tubag o dagang usab salamat sa negative sa iyang mga pangutana. Di sa nato ni kalimtan ning ato ang mga audience no nakakaron diri sa ato ang kuyog sa tuwa kay basi unyag mangluod ni naaday diri si Len Marie Tams og naabot diri si Raniel Marcelo. Oh, na sila yung mga comment diri. O ayon sa pagpamalatayang Kristiyano si Jesus ay anak ng Diyos at ipinanganak si Maria sa pamagitan ng Espiritu Santo, hindi ordinaryong ama kundi dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Seymour. Okay, mo na yang. Napod din si Anton Palma. Sapal Junior. Lucas 1:43. Ingon siya dire. Kamo na libasa anak no kay taas mo na. Napod din si Paulo Hinampas. Dili lagi kasabot ng SDA abnormal. Di na nato ni sumpay ng iyang kung ano kay mura og dili na maayo. Matod pa ni Marcelo. Back you the brother palahubo inyo ano yung mga kuno mga message. Okay, daghang salamat sa inyong pakiguban nga naa karon diri sa ato ang platform sa kang Peter Pindon nga maong account sa FB. O karon atong ihatag ang 10 minutes sa pagribat sa maong negative. Ang imuhang oras nagsugod sa alas 6:14. Go. Okay, salamat kayo Mr. Moderator. Ako di ay igsuon si Brother Alpi Haba, kanhin National Board of Governors sa Catholic Faith Defenders. Nailik niya itong 1997. Kuyog sa among presidente nga si Dr. Dayot atong panahona o ni Attorney Mike Abbas o ni Richard Galgo mga Vice President. So kami itong mga Board of Governors niya itong panahona. Former po ta nga membro sa Catholic Faith Lay Apostolic Movements of the Philippines kung sa FLAM. Kita ang External Vice President atong panahona until 2024 na nahimo tang Seventh-day Adventist Church. Mga igsoon, salamat kayo sa atong pinangga nga kaatbang si Brother J. Carlo sa iyang pamahayag, no? Atong gisabot ang iyang pamahayag nga kargado siya og mga logic nga iyang gipahaom-haom sa Biblia ang iyang mga katarungan. Iyahamon po na. Morespeto po tagamay. Pero ang ako lang kalibgan sa iya, kaya ang akong mga question, iya mong pag-usabon. For example, mingon ko, only Jesus, humanity, came from the flesh of Mary. Mingon din siya,
only Jesus lagi, Jesus person. O man maghisgot diri si Father si ang Shrek nga nag-ingon siya nga person ang giltok ani mga igsoon, only Jesus humanity came from the flesh of Mary. No? Mga igsoon, gamitan nato og kanang kahayag nga insakto, porting klaruha kayo ang pagkasulti. Only, pag ingong galigpulo nga only, wa nagilain na. Nga only Jesus nga ang pagkatawo ragod ni Kristo maoy gipanganak ni Maria, maoy nagikan kang Maria. So therefore, you cannot claim that Mary is the mother of God because of this many reasons na Mary did not create the divinity of Christ, but he only create the humanity of Christ. Ngunang, pwede ni mo tawgon og inahan sa tao. Ayaw ng inahan sa Dios. Pwede ni mo siya tawgon og Kristotokos, dili Theotokos. Kay sumala pagali dinhi sa Manual of Catechism, Manual of Catholic Religion, narang mga libro mga igsoon, sige nun tayo nagbinutbuta. Manual of Catholic Religion and Catechism and Self-Instruction by Father Winninger, kani matod pa rin the Son coming down from heaven became a man in the womb of ever blessed Virgin Mary through the cooperation of the Holy Ghost. So unsay giingon dinhi nga ang anak mikanaog dinhi say gikan sa langit o mipuyo sa tiyan ni Maria, tawo, ang tawo, no, man, not the person. Ang gihisgutan sa inyong pare, ang nipuyo ang man. So the nature refer to the nature, so not to the person. So kay refer man sa nature, so ang naa sa tiyan ni Maria, sumala sa inyong pare, naa sa iyang womb, is the man, Christ, not the divinity of Christ. Mao ni ingon sa inyong libro, ingon po ni Alan Shrek, usa sa inyong mga libro nga nag-ingon si Alan Shrek, only Jesus humanity came from the flesh of Mary. Mao bitaw nang utana ko ganina. Ningon ko mga igsuon nga. Kana bang pagtuo nga si Maria inahan sa Dios, gitudlo ba na o gilitok ba na sa mga apostolis, kay nahibaw manggod ta igsuon nga kana manggong doktrinaha, no, di man kay ta makakuan kay lakbit ramaning ato ang pag argumentation, di kay taas atong oras gawas og wali ni kay masaysay ginato. So kay bao man gyud ta nga gikan ra man sa ilang gipangtuhuan nila nga mga ilang mga katiguangan kuno nga kana si kanang Mother of God. Actually mga igsoon, ang Mother of God dili na siya origin teaching from the Bible. Actually gali the Mother of God sumala pagali aning libruha kanang my first history of the church, giingon gali din niya sa page 36 gi-imprimaturan ni His Eminence Jaime Cardinal Sin niadtong tuig 1996, matod pagali din niya, the Council of Ephesus of 431 AD declared the Virgin Mary as the Mother of God.
So, entonces, kanidi ang Virgin Mary ang nag-declare danday ani, ang nag-pronounce ani nga kani siya maugyod ang sakto nga doktrina. It is not the apostle himself, it is the council of the Ephesus himself in the year 431 AD. O, di ba? Porting klaruha mga igsoon. Mabito ng dinhi sa mga libro, may maninatas palay po, no? Kay maka-ukab-ukab po ta ginagmay ba sa atong mga libro nga kana gidi ay mga pagtulunan nga si Maria is the mother of God 431 AD ra gyud na, no, naapo na dinhi sa gitawag og the concise encyclopedia of the world history, every major event to the present day. So unsay giingon din niya atong basahon, taas-taas man siguro nitong oras. Morning. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Last 2 minutes, maka-explain pa ta. Giingon din niyo, the cult of the Virgin begins to spread westwards from the Byzantium after the Council of Ephesus issue a decree recognizing Mary as the Mother of God. So kanus araday ne recognize nga si Maria Mother of God in the year 431 AD in the Council of Ephesus. Oh. No? Ano lang mga igsoon niya? Ultimo, ang Iglesia Katolika, ngam ko na, nga, ila-ila ragin na siya. Sila-sila ragi gamugna-mugna, ana. Sila-sila ragi nag-recognize, ana. Ila-ila ragi na. Una, ang ila pong mga pare, nag-ingon nga, wag yun taon manganak si Maria o kanang gitawag og Dios ang nasa tiyan ni Maria, tawo dili Dios, sumala pa sa ilang pare. O dili sumala nako. So di po pwede mumingon atong pinanggang ka at bang katolikuhon atong sabot. Wala naman nato nagisabot, igo naman lang nato nagibasa, sabotable naman kay na ang pagkasulti sa maong libro. Di ba mga igsoon? Okay, so mao na nga kung imong tanahon, igsoong G. Carlo Balinas, so tuon lang yung tagamay kay ang inyong mga libro o ang ubang mga kasaysayan, nag-ingon man yun niya, kamo ragi, sa inyo ragi na nagikan. Actually, kung tanahon bitaw nimo ang doktrina sa Mother of God, wala gina magikan sa Bible. Nagikan ra gyud na sa Iglesia Katolika. So, sumala sa atong Okay, time is up. Salamat, Mr. Moderator. Time is up. Daghang salamat sa negative sa iyang pagribat, no? Nakita na to ang iyang pagribat nga usa ka manindot tungod kay doon na siya 10 minutes nga pagplaster sa iyang pagribat sa tema nga ang tema nga ilang gidibatihan si Maria inahan sa Dios nga si Hesus sumala sa Biblia. Akong ibalik, wala mo nagdebate og si Hesus ba Dios o Dios ba si Hesus, kundi ang pagkainahan ni Maria diha sa inyahang gidebatihan nga Dios ba ang inahan kaning anak Dios ba ni si Maria inahan ba sa Dios o inahan sa pagkatao, mo nang ilahang gidebatihan. Karon atong ihatag ang 15 minutes running time, no, sa mga pangutana. Okay. Ang oras alas 6:26 ang magsugod nga pangutana gikan sa affirmative. Go. Sige. Brother J, si Carlo Balinas naka diha? Sige bro, Okay. na mute lang Alas ako. 6:26.
Okay, salamat bro Peter. Unya unang pangutanan nako bro Alpi, unya mo premise ko ha. Mubasa ko sumala ani nga Biblia. Nag-ingon din wala pang nakakita sa Dios Ama kahit kailan. Subalit ipinakilala siya sa atin ng Dios Anak. Ang pangutana, kinsay inahan aning Dios Anak? Si Santa Maria o si Maria Magdalena? Tubag. Tubag. Walay inahan ang Diyos Anak. Kay Objection, ang Mr. naa- Moderator. Objection. Sige. Okay, objection Mr. ato Moderator. ikiter. Okay, ato Mr. ikiter Moderator, ang ang akong pangutana, Mr. Moderator, ipatubag niya ang akong pangutana, Mr. Moderator, no? Kay kategorikal man akong pangutana, Mr. Moderator. Oh. Muna, Mr. Moderator, Okay. nga kinsa inahan sa Diyos Anak? Okay, kinsay inahan sa Dios nga anak? Unya na may counter? Okay, ang ako lagi Mr. Moderator, gitubag lagi na ako, wala. Kay walay inahan ang Diyos Anak. Kay that is refer to the nature. When it is refer to the nature of God, wala gi inahan ang Diyos. Okay, moderator's time. Decision ang moderator, Brother J. Elaborate ang imong question kay nakita nako no nga Maria og ano to? Maria og si kinsa to ang imong categorical? Ang akong pangutana, Mr. Moderator, Maria kining og si kinsa ito? si Maria Magdalena ba o ay si Maria ba o si Maria Magdalena? Ang Okay, akong same person pangutana, no? Dali lang. Same person ang imong categorical. dili, Mr. Moderator. Dili, Same same person, person ba? Mr. Moderator. Kinsa may inahan aning Diyos Anak? Si Santa Maria ba o si Maria Magdalena? Lahi mo na si Santa Maria o si Maria Magdalena. Okay, Mr. Okay. Moderator, point of order. Murag dili gay na categorical, multiple choice man na yaman kung gipapili. Apart man na sa Okay, dali lang mo decision ta na, mo decision ta sa categorical mo. So dili Okay, dili ko na moderation ta. makubos Mr. Moderator. Sige Mr. Moderator. ang moderator's time, mo decision ta, nagtuobang ko og same person sa iyang categorical. Dili. Dili man dai same person. Si Maria ba o si Maria Magdalena ang imuhang kuan? Brother Alpin, gina sa ato ang rules no nga ang categorical nga question pagkatubagon sa categorical unya paghuman na ay explanation. No? Okay. Pili ka ng duha ka categorical, si Maria ba or si Maria Magdalena bago ka mo explain sa kuan kinaara ba kina sa sulod sa ato ang giisgutan. Maria nga inahan sa Dios nga mao si Jesus. Go, tubag. Buti Sige, kung balik ang pangutana Mr. Moderator. Okay, balik pangutana. Mabalik ko pangutana. Mo premise usa ko ha. Sumala aning Biblia akong gibasa, nag-ingon dinhi. Wala pang nakakakita sa Dios Ama kahit kailan. Subalit ipinakilala siya sa atin ng Dios Anak. Mabasa gyud ang word ha, Dios Anak. Ang pangutana, kinsa may inahan aning Dios Anak? Si Santa Maria Birhen ba o si Maria Magdalena ba? Tubag. Okay. So, Mr. Moderator, iyaha man ang Biblia nga Tagalog. So karon basahon daw nako kung naa ba na ang Objection. tulong dinhi sa Objection, Biblia. Okay, objection sa ikiter ang objection no, ato sa ikiter no. Mr. Moderator. Sa to ang rules, kinahanglan nga ang categorical mutubag unya. Wala na bitay ribat daw kay nagsabot naman mo nga kwan. Na mohatag Sige, na lang sige. karon og 5 minutes nga kwan, 5 minutes na lang ka conclusion. Sige. Okay, Ano lang? one round naman ta. Kinahanglan nga ang decision sa moderator nga tubagon ang categorical bago mo explain sulod sa usa ka minuto. Sa 30 segundos. Go. Bago na lang nato na. Mm. Kay iya man tang gidilima. So, tubago na to ang inahan ni Jesus. Objection, Mr. Moderator. Objection. Dili na mao ako pangutana inahan ni Jesus. Kinsay inahan ng Dios Anak? Dili man na mao ya kung purma sa question, Mr. Moderator. Ang akong purma sa question, kinsay inahan aning Dios Anak? Kinsay inahan aning Dios Anak ba? Si Santa Maria Birhen o si Maria Magdalena? Mao nay purma sa akong question. Okay, Brother Alpe, mohatag ko nimo warning, first warning sa ako ang giingon nga tubagon ang pangutana. Ya mo explain within 30 seconds. Go, tubaga. Ang inahan diya sa imong pangutana si Maria. Oh, explanation ako. Pero dili Go. inahan sa pagka-Dios. Kay musupak Go. man kas patulunan sa inyong libro. Kay ang inyong libro nag-ingon man, only Jesus humanity came from the flesh of Mary.
Unya sumala pud sa duway rims nga official nga Bible sa Katoliko walay mabasa kanang imong gilito karon nga Biblia. Imo lang nang Next igamin. question. Okay, sunod Next question. pangutana. Sunod pangutana kay imo namang giangkon nga ang inahan aning Dios anak si Santa Maria. Ang akong pangutana, muuyon ka ba nga ang anak ni Santa Maria Dios anak? Uyon ka na, musupa ka, yes or no? Muuyon ba ko nga ang anak ni Santa Maria Dios anak? Sumala sa inyong libro, di ko muuyon. Kaya ang iyang anak, sumala sa inyong libro. Only Jesus humanity came from Mary. Sunod pangutan. Sunod Next question. pangutana. Sunod pangutana. Dinhi sa Biblia nga akong gibasa, si Mama Mary gitawag siya Mother of Jesus. Ang akong pangutana, kini si Jesus bro, Dios ni para nimo, Dios ni o dili? Tubag. Mr. Moderator, imo na nang gisulti ganina. Okay, okay. Ato sa gaiter ang objection no, unsa may imong kuan, unsa may imong object negative side? Mr. Moderator, nag-ingong ka ganina nga wa ta magdebates pagka-Diyos ni Kristo. Niabot na sa pagka-Diyos ni Kristo. Okay, na counter. Affirmative, like counter. Na counter affirmative. Mr. Moderator, may counter ko kay nga naman. Okay, go. Connection mo na Mr. Moderator kay nga naman namago na sa tema pamatud-an ako si Santa Maria inahan sa Dios nga si Jesus. So nagdagit man ni og Jesus ang pagkainahan ba ni Santa Maria diha man na ni Jesus. So wa man na Mr. Moderator ako ipatubag niya nga gitawag Okay. man diri si Santa Maria inahan ni Jesus. Pangutan na kini si Jesus Dios ba ni para niya? Okay, moderator's time no, ang ato ang desisyon mao ang inyong tema, akong basahon. Pamatud-an nga si Maria inahan sa Dios nga si Jesus sumala sa Biblia og referensya. Wala ko debate kung Dios ba si Maria, Dios ba si Maria? Dios ba si Jesus o dili? Por eso elaborate ang imong question brother J aron nga dili mo object ang imong negative side ang sa negative side. Di ako elaborate sa imong question kay ang padulungan man god mudagan ta sa Dios ba si Jesus o dili. Go. Sige, sige. Brother Diyan J. ako siya na, Mr. Moderator. Diyan siya ako, ana. Sige. Diri ko sa Roma 9:5. Nag-ingon diri sa Roma 9:5. Premise niya, nag-ingon diri. Matod pa sa Roma 9:5, nataw si Kristo nga mao ang Dios. Ang pangutana, muuyon ka ba nga ang nataw sa mahal nga Birhen Maria mao ang Dios sumala ni San Pablo? Yes or no? Muuyon ba ko sumala ni San Pablo? Dili ko muuyon. Kay imo man ang opinion, dili mo sumala ni San Pablo. Objection, Mr. Kaya Moderator. sumarap pa sa inyong libro. Objection, Mr. Moderator. Sumarap pa sa Okay, inyong libro. objection. Moderator's time, objection. Mr. At sa cater ang Moderator. objection. Unsa yung Mr. objection Moderator. affirmative? Ako ang pangutana, Mr. Moderator, ipatubag, wala man kumingon nga uyon ka ba sa akong opinion. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, mo uyon ka ba sa gisulti ni San Pablo nga nataw ni Santa Maria mao ang Dios nga labaw sa nga tanan. Muuyon ka ba nini? Nataw si Kristo nga mao ang Dios. Uyon ka ba nga ang nataw ni Santa Maria mao ang Dios? Uyon ka ba niya na? Sige, na counter. Unsa may counter sa ato negative na may counter kay mo decision ng moderator. So, agingon lagi ko Mr. Moderator, dili ko muuyon. Adi siya muuyon sa Pablo. Okay, dali lang counter na nimo. Isang Moderator ha? Moderator's time. Counter nimo negative. Counter. Ma-explain lang ko Mr. Moderator ha? Sa akong Counter nimo, counter. dali lang. Okay. Oh. Okay, counter nimo. Atong ihatag ang counter kay aron nga mo decision ang moderator. Go, counter. Objection. Salamat Mr. Moderator. Kaya naman po ko'y Bible gigunitan, Roman 9:5. Oh, napo ko'y Bible. Gingon din sa Duay Rims Bible, those who are the fathers and hope of whom is Christ according to the flesh. Oh, gingon din whom he is also thanks God blessedness forever. So ang iyong Okay, pagkatao din according to the flesh. Mao nang musuka ko, kanama ko'y Bible gigunitan. Okay, decision Hindi sa man moderator, makapulihan moderator's time. Ang decision sa moderator, ang question gitubag, dili siya muuyon. Busa wala na ikalikramo no ang affirmative tungod kay ang tubag uyon ba og dili. Nya na itubag ang nadunggan nga dili siya muuyon yan, explain siya. Nya do na may objection atong gidawat. Pero ato ang ihatag ang 30 seconds sa explanation sa dili siya muuyon. Go. Negative.
Wow, mo to akong explain lagi Mr. Moderator, kay naa magupoy akong Biblia nga nabasa sa duway nga giingon din and those who are the fathers and of whom is Christ is according to the flesh. So ang iyang pagkatao according to the flesh, sumala sa duway Rims Bible. Okay, next question. Oh, Next question. Sunod pangutana bro, sunod pangutana. Kay dili man ka muuyon sa gisulti ni San Pablo nga ang natawo ni Santa Maria mao ang Dios. Pangutana, nasayo ba San Pablo ani sa iyang pagsulti nga ang natawo ni Santa Maria mao ang Dios? Nasayop San Pablo ani o sakto Okay. ko ba gito no? Gubag, si San Pablo wa gina masayop kay ngano man ang ingon ni San Pablo sa Duway Rims version nga Bibles Katoliko according to the flesh man. Sumala siyang tawhanon nga kinaiya man siya na tao, dili man according to the divinity. Na diningoy nyo ning Biblia. Mabutang gusto ko mo explain sa Biblia ninyo. Okay, sunod to pangutana. Next question. Sunod pangutana, sumala ning aning Biblia nga akong gigunitan karon. Nagingon man si San Pablo, nataw si Kristo nga mao ang Dios. Sumuoyon ka ba sa gisulti ni San Pablo nga ang nataw ni Santa Maria mao ang Dios? Oyon ka, musupa ka, yes or no? Okay, umag na ko. So, pirme kumuuyo ni San Pablo, sumala sa Duway Rims Bible nga akong gigunitan. Dili sa imong Biblia nga gigunitan. Kay giingon magyud din sa inyong Biblia o Duway Rims Bible nga imprimatura ni Cardinal Spellman nga matod pa niya according to the flesh ang pagkatao ni Kristo, dili according to the divinity. Sunod pangutana. Sunod Next pangutana bro. question. Sunod pangutana. Dihang gianak ni Santa Maria si Jesus bro. Ang migawas ni Santa Maria bro, tao ra ba to o nawa ang pagka-Diyos ni Kristo ato? To ba, yes or no? Yes or no? Wala gi pagka-Diyos ni Kristo ato. Kay Ano, sumala wa? sa inyong libro sa Basic of Faith of Catechism by Alan Shrek, only Jesus humanity came from Mary. Sunod pangutana. Sunod Next pangutana. Matod pa nimo nga wala gyud dito ang pagka-Diyos ni Kristo dihang gipakatao siya ni Santa Maria. Unya diri sa Colosas 2:9. Ang premise niya sa Colosas 2:9 nag-ingon man dinhi. Sumala sa Colosas kay ang tibuok kinaiya sa pagka-Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatao. Pangutana, ang tibuok nga pagka-Dios naa man ni Kristo sa iyang pagkatao. Kadtong pag-anak ni Santa Maria ni Jesucristo, muuyon ka nga naa dito ang iyang pagka-Dios sa pag-anak niya ni Kristo, yun. di ba? Yes or no? Wala gyud ko. Di gyud ko muuyon. Di gyud ko muuyon. Kay sumala sa inyong libro sa Manual of the Catholic Religion by Father Wininger, niingon gyud din nga the Son come down from heaven, became man in the womb. O tao gid siya. Dili gid sa Sunod pa. Dios. Okay, sunod Next pangutana. Okay, sunod pangutana. Mato Go. pa nimo dili ka muuyon. So nasayob di San Pablo niini sa iyang pagsulti nga ang tibuok kinaiya sa pagka-Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatao. Nasayob di San Pablo ani to pag yes or no? Wala nasayop si San Pablo, ang nasayop ikaw. Kay i-appeal man to nimong sa tiyan, nga wa man to ilabot. Okay, sunod pangutana. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Matod pa nimo wala masayop San Pablo. Ang nasayop ako kuno matod pa nimo. Sato pa sa paglusot day ni Kristo ngadto sa tuguangkan ni Santa Maria, ang iyang pagka-Dios di ay nawa di dito. To pag yes or no? Ay, sunod? Wag yun. Di kay wag yun. Nawa ang pagka-Dios ni Kristo. Oh. Nawa ang pagka-Dios ni Kristo di ay. Wag yun lagi. Wag yun pagka-Diyos ato. Ngano? Sumala sa inyong libro, The Basic of Faith, according a Catholic Catechism by Alan Shrek, ingon din only Jesus humanity came from the flesh of Mary. O, porting klaruha gi kayo. Nga sa dihang gipakatao niya, ang flesh ra gyud mo'y nagikan, dili ang pagka-Dios mo gianak, kundi ang flesh ra gyud. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sunod pangutana, matod pa nimo nga nawa kuno ang pagka-Dios ni Kristo niadto diyang gipakatao siya ni Santa Maria. Ang pangutana, asa man na mabasa sa tekstos Biblia bro nga nawa ang pagka-Dios ni Kristo diyang gipakatao siya ni Santa Maria. Asa na nga teksto? Okay, wa magisgot ang Biblia. O, wa magisgot ang Biblia. Ang nagisgot kamo. O, akong basahon na, ang inyong pari mo nagisgot that the Son come down from heaven became man in the womb of Blessed Mary. So, tao to ang naa sa tiyan ni Maria, dili Diyos. Sunod pangutana.
Sunod pangutana. Matud pa nimo nga ang naa sa tiyan ni Santa Maria tao to og dili Dios. So muuyon ka na nga dili Dios si Kristo. Tubag, yes or no? Tubag. Mr. Moderator, objection. Diyos na po si Okay. Cristo. At sa ikater ang objection. At sa ikater ang objection. Gisgutan ganina. Patubag. Okay. Ipatubag Mr. Moderator. Counter, Mr. Dali lang, Moderator. moderator's time. Lihog sa ko hilom ang duha ha. Na may objection ato sang ikater ang objection. Unsa may objection sa negative? Iya mo Mr. po papili, Mr. Moderator. Sige. Ako may Oo. Niingon man siya, Mr. Moderator, o yun ba kuno ko nga si Kristo, Diyos o tao ba, unawa ba ang pagka, Mr. Moderator, nag-focus naman tanis pagka Diyos ni Kristo. Nag-ingon na biya ka ganina nga dili ni mo atong fokusan, ang atong fokusan ang pagkainahan ni Maria, inahan sa Diyos. Nga, ang tema, usubunta na lang niki. O nawa Okay. akong pinanggan sa atbang. Counter. Okay na. Counter ko. Okay, na-counter, Brother J. Ako'y counter, Mr. Moderator, kay ani maguni Mr. Moderator, nigukod ko sa iyahang explanation. Ana magud siya ang naa sa tiyan ni Santa Maria, tao ra to. Ana magud siya god. Na may connection man yun na Mr. Moderator, kay naa man na sa tema nga pamatud-an ko si Santa Maria inahan sa Dios, nga si Jesus. Okay. Nga ana ba niya sa Mr. Moderator, dili to tao ra to ang nasa tiyan ni Santa Maria mo no nangutan ako niya Mr. Moderator. Patubag na niya. Okay, daghang salamat na. Wala kita'y oras. Mo explain lang ang moderator. Moderator's time. Ang decision sa moderator, mao na gid nga wa na kita'y oras kay alas 6:41 na. 41 ra gid mo mamahuman. Mao ra gid to siya nga daghang salamat ninyong duha ug atong i-shout out ning mga naa karon dire. Kaya nga, Si Ruel Carillo, si Libran, dili kalusot ang palusot ni Badinas. Napod rin si Alger Maglasang. Haha, wala man di ay nagisgot. Napod rin si Paulo Hinampas, pirting tikalbong ni Alpi Haba. Pagkaulaw ra ka sa social media. Nadire si Carlo Ortialiano. Okay. Daghang salamat ha sa inyong pagkikuban. Unya kay one round raman ta. Nahuman ra gyud ang inyong first round. Ug karon atong ihatag sa negative ang konklusyon. Konklusyon gani, wala na tay ribat ha. Konklusyon ra. Ang konklusyon mao ang pagpasalamat. Unsa may gusto ninyo pila ka minuto ang inyong konklusyon? 3 to or 5? Unsa may inyong kuan? Unsa may inyong decision sa oras pila ka minuto inyong konklusyon? Kung konklusyon lang kay wala na may ribat, di naman ta magisgot, murag pasalamat lamang na bisag usa ka minuto ra. Sige, go. Usa ka minuto, Brother J, okay ra ba? Sige lang. Okay ra. Okay ra. 1 minute, go sa negative side. Okay, dagan salamat. Konklusyon. Dagan kay salamat no sa atong halangdong moderator, sa atong pinangga o kaatbang si Brad J. Carlo Badinas sa mga kahigayunan. O dagan pong salamat kay actually ako tagsara gyud ko mo debate, dili man gyud kay ko hilig gyud kayo. Kay dugan na ba ko tatawag dinebate sa una pa 1996 pa until now murag sumusumuhan na ta ba. Pero usahay mo tukar pong kagaw mo nang sukol-sukol po ta ginagmay. Og salamat kayo, wala koy offense sa mga atong kaigsunan nga dili ganahan sa ako, no? So salamat kayo ninyong tanan sa inyong pagpaminaw o ginapanta nga kani nga to, it is only a friendly discussion, dili ni siya panag-away personal. Salamat kayo o gihigugma tumong tanan, and God bless. Okay, daghang salamat sa negative side nga mao si Alpi Haba sa iyang konklusyon. O karon atong ihatag usab ang konklusyon sa atong affirmative J. Carlo Badinas sa RCC. Go. Okay, salamat bro. Di akong conclusion mga igsuon. Akong conclusion si Alpi Haba pirti gyud niyang kanang lihay-lihay kay una gipangutana siya nako matud pa nimo. Bro J, moderator's time. Bro J, wala na tayo hisgutan na, dili na tayo pwede nga mo hisgot may tungod sa inyong debate. Dili ta Ato ang mo konklusyon, dili na, wala na tayo ikuan konklusyon, pasalamat. Di ko mo conclusion sa among kuan bro, sa among debate. Debate. One round raman ta. Mohatag pa tag konklusyon dito nang sa second round para nga naapay ribat, naapay ka pangutana. Sige. Mahimo mo unfair.
mahimo mo unfair nga mo ribat pa kaniya nya dili na nato siya patingogon wala na siya oras sa pagtingog mahimo po unfair di ba ato wala na okay Hey, go mo mo 1 gud minute kasabutan gud, na conclusion. Okay. Salamat unya. Pasalamat ko no sa moderator, bisag ka jud training debate, nakuangan yo ko sa debate ba. Kunya sige lang, okay ra. As long as napingis ka napingis as long as naka-debate mi ni Bro Alpi. Kunya mga kaigsuonan, salamat kayo sa inyong paglantaw. Bisag online ra ni pero daghan man sa naglantaw. So salamat ug ang Dios manalangin ka natong tanan uban sa ato ang mahal nga Birhen Maria. Amen ug God bless. okay daghang salamat ninyong duha no dapat unta is 2 round para nga naay gitawag og rebat pagkahuman makapangutana pa Kanya diha sa conclusion ra kita. Kanang gitawag purely conclusion ra gyud kay sa kuang format mao ang gitawag nga wala na isgutan sa kuan aron nga pasalamat ra gyud, no? I hope nga makasabot ug masabtan ninyo ang moderator. Daghang salamat og God bless ninyong duha. Nakita na ko ang inyong pagka-professional sa sa inyong pag-debate, no? Unya na ni-request pa gid si Brother Eugene Gapo nga musulod siya. Unya ato sa ning humanoling maong debate, no? Sa inyong duha magpasalamat ang moderator tungod kay nindot ang inyong dagan og tanan pod nga naa karon diri nga ni apil, no? Og naminaw. Daghang salamat og sa makakita pa sa maong debate nga mutan-aw pa niini paki-share aron nga daghan nga makita sa maong diskusyon. Daghang salamat ug bye-bye ka natong tanan. God bless. God bless.